ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta, puno ang yuta sa kaayo sa pinagi sa pulong sa Ginoo, ibuhat ang mga langit. Pinagi sa ginhawa sa iyang baba, ang tanan nilang kagahuman. Ipundok niyang mga tubig sa kadagatan, daw diha sa usa ka tibok. Diha sa mga lungib iyang gibilanggo ang kahilad-man. Puno ang yuta sa kaayo sa ulahan ang nasutkan sang Dios, mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili, alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit midung-aw ang Ginoo, nagatan-aw siya sa tanang katawhan. Puno ang yuta sa kaayo sa ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaayo, o Ginoo, maaniyaon ka kanamo nga nagalaom kanimo.